po guys, oh. Na may bagong na na diskubrihan. Dito ni lang ni sa Pines Park. Oh, unahan dito. Dito man mga agianan. Nya, dito man kami magkuan. Mag-barbecue, nasarado naman. Naamay among nakitang bag-o dire. Mao na ni akong kauban oh. Order dayon og takoyaki. Oh, Dali ba? ano ang mga presyo guys. Lami kaayo guys. Oh. Lami kayo. Ay, sa mahulog ginukot abang ni man namang. Oh, na guys among order. Gihulatan nam. Oh, gusto niyo ng pork sisig with rice. Oh, mayroon ko 85 lang. Bye. Uy, ay sa uy, babay-babay naman siya nga. O pa man hinahuman guys. Ay sa uy. Ay sa uy. Ay sa lagi ba kayo? Wa pa gani nahuman. Kay basang makaanita diri sunod. Napoy nagihaw din na og bangos og kuan. Katong gusto mo kaon og bangos. Inihaw. Huy, mapaakan kog iro ka ani no. Ay sa mo